Pero uwa pula tanin ng balong ngayon. Ah, po. Ano yan? Ano pa? Kumusta mo di ko pare? Isabela? Sabela? Hmm. Medjay, daydayun da aji ko. Aji karyan medjay. Iya, Bon River. Ay, dito Abon River. Nagli na kami dito ng ako, running water. Barang makapasakam ko mo diya. Nagchat kayo kano ko, pang kay Pasir jay. Anak di nga po. Nagad na river. Abon River, Ilagan ng Isabela. Balong. Kung sir dyan. Ko suka bala ka. No. Oh, desen siya. Nagdang time na ni mapunta ngarod. Oh, desen siya. Palisin siya. Tugot mo na ka di ko, boots mo. Nay, Baston. napakot niya Ano na? Jabos na. Lalabas DJ ko deta, di marag ide. Napadakit din Binatok. batok ta buts na. Naragsina na. Mapanlaw. Mapanlaw marag ti babae ko na. Naiinis sport di ko taga Sanchez. Mira. Speechless si Janice oh. Ha? May kamot dito Pasensya kayo, madi sumangon ni Bakit. Baka ipa-face reveal lang doon. Papamok amin ka kapsat ni Balong. Hindi pa yung makabam mo ni Dajay, ni Janice. May pinpintas. Sakmat ni Uncle ni Balong. Uncle din ni Janice. Na napatuklab kanina. Naidalog. Magic wand ko deta. Pero Ay, parang may baston mo. Ano baston ko? Magic wand. Ito, di baston na. Magic baston. Dito magic. Sir tek ti pinag-vlog ko no pa mga kabagti. Dito kan lugong ko ni Kati ata sunglass. sunglass pa Oo. Arburan niyo mga kabagti na Oo. Na tapno na surserte kayo. Baka dananib na rin ah. Unsa, doon anob na ata. Basta barang makapasyar kam to mag Isabela. Ito, ano pagpasyaran dyan? Permi. Manok tikad day. O dagat dyan. Ay awan sa diretso nga biyahe dyan. Ay, manipot ko. Uy. Dito Santiago Isabela kung naman nila. Aywan. Ay, no Santiago, dahil ah. Malagkap na ko. Aglugang ka Malapsan niyo dito sa Santiago? Awan sa diretso to. Badi. Kasi bapa namin Ano ni malapit? Kadigay. Lagan tapos kawayan. Sagi. Diyan dapat di ba lang tinuglugan niyo. Ayun ni Ben and Ben. Kayong Ben. Ayun bemben. Kaya. Dagami na umukod tayo sa Countryside. Bicol. Like in the... Marikat dito na. Pagka nangalat ko na dito yun. Tsagi tayo da. Ano dyan? Mamuk. Sino? Kundi dito ka Gamboa. Ex mo? Family ha. Barkadak ti Kunak do ex mo manon ta. Nasalo. Ay, sa nasalo. Di. Nakatado ko Nakad adon oh. Sa mababaakan kayo tako, karapil-pili siguro. Wow, napili. Napili ti Chicks. Nanganing kami lang ngayon katawan. Misa lang. Napay. 29 na kayo. Misa lang. 30. Inawan na pa lang ini. Nayanakan ni Balong. Si Janice, ilang taon na? 21 po. Nakaw, batang bata. 21. Hindi ko tawa. 26 eh. Lumami naman na sila. Bali manual daw yung pwede ko ano ko apari. Kawit kami kumain na biga. Friday. Kumain yung kuamot tayo. Nakakamamalmang kami. Nabalog kami ito. Ay tumagas eh. Biyernes Kung to. nagbibigay. Hindi kami na Ako yung nag travel ti ko ayun niya. Ha? Si Blagyo.
Kita duma. Duduma. Porme. Kasi nabuyak pa DJ windmill. Kundi te nakakuha ka bye-bye. Nakasulad dati. No, di pagpasyaram eh. Kaya sali kayo riders. Dudua kami lang. Ano ko Dudua kayo. Huwag mo. Mayat nagdalisin siya. Parisensya ka na pa. Loro yun. Papares ka ba yan nakalisensya nga duwa? Mabang at sinublat at driver. Mga ranak to tunok. Yung bati ka di motor ko dyan. Ang pare. Ano tipid yung sulina. Ay wala duwa nga motor ti kwayo ka. Doble. No, kung madasumurtak tayo talaga duwa nga motor. Awan mo at makasunod. Nag-DJ apari. Sentro. Ano narabsan nyo di ABS? Basta yung lakpong to aja, yung baybayin. O, hindi sila baybay. Ito. Ay baka J kwa. Piping. Ano, piping. Weh, nagipipingay nga sikat nga pinupis-pugos na dyan. Ni Ibon. Ay jak umoy dyan. Ano buya? Umoy da ako nga rin DJ. Da Dix Spidey. Oo nga, no. Pwede ka dyan ni Dick Spidey? Aparin. Ay Dick Spidey, di kita Uy, taga Santa Ana sa DJ. Ay, dayo pa Sa ka. Bali. Sa Bali? Pag-uwi ka pa kasi dito sa Santa Ana, no? Uy, Santa Ana. Di kita impratang sa dati dyan. Nagkalkalap. YouTube di pagkuanda. Ay, nagiging nagadudong ako. Utang mo Muna na eh. ako. Pusay. Nagati pratang na delikado aga. Dili ka na. Saan mo tayo dyan? Ni Bartolo. Bartolo Brother. Andan sa pati ng tugan. Baby. Yun na, lagi pang kumusla. Target kung wala. Katuro. Kinaji kapsat. Hindi kaya na-istorbo yung turok mo. Ni Bretman, bakit tayo mo? Idak mo pangururayan kanya da. Tumog ni Balong Mga yo. torturog sa mo ni Balong. Nasuko mo pala yung balat ka. Torturog dyan. Nabannog. Nabandag nga nagkumamat. Hindi mamat. Oh. Naglengke di ata ako. Aman sinaryo tayo. Ni turpos mo na tayo. Kas di kami nga minok ah. Di eksena ko isulat tam. Isumunto mo dyan pagkakatawaan doon. Oo, nga raw. Kasi na makapabitin pa kami, diyan arami doon yan. Wow. Uy, kaslay Style na. isang sadyak di wa. Yun udi na pambitin. Ito yan. Kasi no dapat ag NG video nga mabitin dang hindi masuya da. Kumayatan na rin mga 10 minutes. At dagi nga, dagi mga ramid ti kwada, nga mabitin ka. So aton Pero noan manong amin eh. Basta Basta dyan dyan style tala da. ka nga. abangan dan Tuman, ang sabi sa wasa baliin lang sa Depende dyan ko. Anti nagkwak DJ Bullfrog. Ewan sa dito yun. Mulik! Yan ang buyak. Dati ginagdalusan yan sa gitara yan. Talaga si Dan dyan. Oo, dati nakaraman DJ. Uy, praguno to ka. Karang. Karag. Karag. Karang. Ayan, dati tutot na. Di dugol-dugol. Diyan yung sila na dyan. Sa kailangan niya. Mapadasan ka ni balong kuha dyan. Nagsida no pasyar dyan. May kamtuman pa mamanti. Yan. Karag. Karag. Ano yun? Ang karag. Yung may bulubulutong na pala. Ayaw man alam yung tanda mo. Tukak ti bantay. Ha? Basta dati ordinaryo nga ko. Nandiyo Iti, magmamag ko. Oh. Dito yung agigan dito. Ay, sa bala dyan yung mga slabaka. Kabali Sa bali. DJ. Sa maubun-uni ajan. Ang dansan. Ano yan dada siguro. Ako po barada pala taro. Tuloy-tuloy lang ta. Puro fish pan di para to. Pispan. Nating. Natin. Dati talon. Bye-bye. Nyog yan. Nyog. Gapo dito tayo Fish kids. Adot ta ni. Fish kids. Di kare. Adot fish kids. Dito. Ngayon mas pibad to. Tilapia kumbang. Baros. Nataba. Nat kumana na pipiknik tayo kumana. No, nagkakak bayda. Sampay ko yan. Tapos mayroon na dagtugtudo. Apo. Tudo.
Mayat, kasi ta medyo na... May tagbiyahe. Dan sana. Biglang doon tayo. Dito mo guys. Mag-shooting lang pa, di tanda. Cellphone ko na. Hindi... Kawawa yung puso. Ito ba tawag hindi kasi mo kung Ni... Ito. Mayat sa de. Manong maminitsan. Adumot ka na. ano sa mga data? Ako. Di bayar ko tuloy ko. Ay. Okay nga rin ba? Negosyante na kadlok. Apay na ilalako. Uring. Uring, manok pa naglako yun dyan. Kal, picture mo lang ka. Dadantay ka siya. Kada kayo Pwede ata? kay Ah, Alina. dati. Pwede tayo mamin. Nadama remembrance ko noon ako. Wen ikang kapay ti remembrance mo. Kanyak. Gamitin mo ata. Yoktor mo. Uy, alisto lang ata ta kagital-talay. Kanan. Da, compress. Pakastay ko. Hindi, pimana wala garo. Di na kayat. Ang liwanag ng park. Ang puti na naman. Oppo ano ta? A16. Sakto kaya nakaladay ta camera. Apay, di aming nga pinagpicture patak burti kayat mo. Kaya mabalimad nga pa ko. Pasa, pa... Basta... Landscape. Fish landscape. Oh, how?